Catch. Puro mo na. Oh, yakit. May isa lang ata, one shot. Di mawati ko, tirador ti ko ati manggay day. Madami kan ulyom. Naling ka malagay magsipaw ya. Oh, sipaw na garo day. Sige. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Ay na, sakpay ti pa ulyom. Nabambano nga nagnag na. Api kami ngumuli ka pa ilang. Siningas matay. Ha, basta lang timang butter na eh. Sapay, madi kami na iko, nayayaws. Basta. Oh. Uy, Andres! Madi mo tayo ko ah. Tanda mo, may salat, madi mo nagrag. Kaya mo maalam maday. Kahit ko apay, ano yata, nang hinatag kinilas. Matinag mo lang, madi ka matanagan. Gunggol lang natin, Andres. Madi mo tayo kinilas ko. Kabarbaro pa yata. Sige, pero sa si Poka ta. Sige. Ay na, di mo, bulong mo, diba tinag? Ala. Hey, okay, sabanat ko nga pero, taki! Sige kami na, kantsaw ko na kantsaw. Kabanog, sagtagtag ko. Dapat abuos na. Ay po. Kapoy laki tayo nga tao na ya. Sige mamay, tatay ko pigunggungo natin, may sa orasin. Di man o kayam. Tatang makun. Yakit di kanto mo gamin. Sakik sipaw. Tati muli ni. Oh, ay majay. Yan laki ate. Para sa nato eh. Dinawa jay. Tay. Ata. Tay. Woy. Salam ni boy. Pangkat yan yung. Kailang ah. Hmm. Ay nan, makita ka agay. Ka. Saan ako tay? Nakagod. Oo nga talaga na irot boy. Oh, nya, tika tumatay. Ka. Atanay. Ay nan. Tanak kaya batay. Ha? Tanak kayo ata madi marigatan mo. Kamu kahit boy. Ate silpong kao. Gagi ka ba? Mata na ta. Si Pawam. Gay. Paiso ng tries. Silpon ta pagbuntok mo ta mangga. Tiktibay kan. Pangawan dimsay. Isukat ko gid ate silpong ko tamanggan. Makagatang amo ti mangga. Atanay, buntog mo ta dapit ta nga mangga. Yaban mo toy. Dres, nyalak itinay. Limada itinay. Kisa mo parehas na mo lang nga mangga. Ata ama amin na ano kaya mo sabay-sabay mo. Isa lang adim kaya atin na natangkanan. Na. Oh, catch. Puro mo na. Oh, yakit. Kalang nga. Mapanatan. Masiputan. Yay! May isa lang ata, one shot. Di mawati ko, tirador ti ko ati manggay day. Uy! Uy, Andres, ang galing mo! Ayun ka talaga. Line ka niya. One play mo ah. Hala, bilig ka manahin. Naling ka malagay magsipaw ya. Oh, sipaw na garo day. Okay sa man, Andres. Sipong ka, nakadagdagsin ka. Umabakatan. Pababain na kaon. Baka dapay, nabitinak pa ikaw. Kita-kita ka ba na ta? Andres, bumabakatan. Tatay kita, nakita kami na tayo kanan sa nganan. Kapay tatam na yung baga. Sige raw, kita talaga sa banang puunan, baka dapay. Ay majay. Nung manot eh. Pertak ka Ay niya. majay. Pertak. Hindi mo ito, ilahi nga sunggo. Pitot ka na. Kung nalam ta, gudwatan na tama. Kapay nalam pa yata, pero Atray, day. alam. Jay. Tay gaman pa lang ah. Gaya duwa kanya akong dalo kanya. Tinay mo sa atin yun. Dapat tag kita ka pa eh. Jini, bangin. Takam. Nabisin na nakurog ng mulay. Da? Kukuray ka.
Tanga takpay lang mga madama na. Okay sabam ko napandam sa amo mami nga punan nay. Ako pa makita mga papel nga nakasapitan nay. Naragdaduduman niya eh. Pa naglayng may nagburas suya. Talagang ako napanda ah. Taneta. Okay sabana namamutay. Kurang pa yawid ko ni. Duduwa pa lang bagus ka talaw. Ni nakapanga pa maisan. Ang bala, bitak mata ko na kamatay sa klanga daw. Awan niya talaga. Ano eh? Puro ka mo tudo, awan mo makikita. Ang mga damot niya, laki din nga. Talaga sa kita tikwa, tiktigda. Inabatay. Awan, maalat tao. Nagkita din sa balay, ato pa yung mga puong. Ano eh? Saan din eh? Oy, Andres. Oo. Kaputa-tuta tayo. Pinagkaputa tayo tuya eh? Yung mapansin na yung mangga. Kapurong mo mangga. Yung ipon na yung... Kati ang road. So, masisira mo gamin niya rin. Maray na isa, awan na bating na eh. Yun eh. Yun ni salat. Yan. Tanay ni salat. Manubati lang ka tanay. Kaya nagpiksa mo man tama. Ay, nakasalat. Ayun, di salat. Baka Alam mo doon dahil ka. kan, ulyam. Ang gamang ko natin eh. Alam, gamang, talyag. Oh, Spider-Man ah. Aray, sakitin. Gas-gas pa yung balat ko. Ne, nagaya man. Ay, arti ni. Haha! Nalbrad! Nalom, supabom. Hey! Cut! Sa bala to yun, muna katagam ko ko eh. Bunso ko niya mata ka eh. Nag-uwi mo at Andreson. Pirdajay! Nalakit di nga. Sorry. Delikado ba ito? Ay! Ano? Suka naman eh. Sukat, tam dadabigtaan ni kate ang bigtaan. Atasan kanyak na eh. Pakpakawan mo. Adi na misa na eh. Ini misa. Yay. Eh. Sige nakakita si Kamuli ah. Nabi. Sige ito ah. Kapit Kamulay. Lakad din, pagkalapin ni. Nagbabani kaya, pagkay na kinikita ka pag. Nakati asa na kita. Woy, ganyam. Ano na? Oh, ay tatkala din mo eh. Atay boy ah. Ay, nakita na pa yung sanda. Hindi lagit. Yung tumapat yun oh. Tatek pito pa siya, di nakikita. Kaya nga, ragag ko pati na eh. Uy, boy. Uy, boy. Ano po? Kalang! Ang gondo. Nasi pawag. Nasi pawag. Kalang ah. Yay. Hindi ko nasaba ha. Niyagit di. Kaya mata ha. Di ba sa ating boy? Yun ha. Ang lagalangan. Oo, kanya ka ta boy. Kalang ah. Oo. Parang bita kanyak. Eh, apay si ka nagpili. Oo, kanya ka to yun. Oo, kanya ka to yun. Sasi ka mo. At ano yung atapi batik, atapi mananay mo. Yeah! Oo. Ah, I love it. Muli ka, di pala nalagi na eh. Jay. Ay na eh, nanaw. Sila ang mga lagi. Ako, Batik. mabalaki. Ha? Di ko man rin batik, mabalik pa aja ko. Sayang. Muli-uli, di mo na ko makita batik.